Kadungog ka atong plane crash bitaw sa India. So dunay tulo ka story dito nga atong makatunan. Unang-una, ang tibok pamilya nga diin gusto mo migrate ngadto sa UK na pila na kahigayon nga diin na delay. Apan atong higayon na finally nakasakay sila ngadto sa eroplano. But sad to say, ang plane crash na hitabo. Ikaduha, ang usa ka babae nga diin na late sa immigration. Na late siya pag-check-in. So, wala siya pasakay sa eroplano kay na-late siya sa pag-boarding. Ikatulo, ang lalaki nga nakasurvive sa plane crash. So, unang-una, unsa atong makatunan sa unang story. Gisuon ko diya ni Kristo, kining pamilya ha, dugay na nangandoy nga makaadto sa UK, nga makabalhin ngadto puyo pero permi ka dili. Og finally, nahitabo na gid unta ang ilang gipangandoy. Kabalo ka, unsa akong nakatunan aning leksyon? Kauban atong mga tawo namatay atong higayuna namisakay atong eroplano ha. Pila ba kabuk nato karon? Nabisi kayo, gumikan sa pangandoy nato sa kinabuhi. Pila kabuk nato karon? Na perti pagkabisi pero walay time. Perti pagkabisi sa pangandoy nato sa kinabuhi nga mulambo, nga makuha nato ng buhata nga makabalay tag nindot, makatravel ta around the world, makatubaton tag nindot nga trabaho, pangandoy nga kalibutanon. Daghan kay tagihatag nga oras diri apan sad to say, daghan sa tong mga igsoon nga puro pangandoy sa kalibutanon apan walay time sa Ginoo. Walay pangandoy nga maadtog langit. Wala gatagad sa Ginoo. So ayaw itugot ang kamatayon moabot nga kanimo nga wa kay Ginoo sa imong kinabuhi. Kay human sa kamatayon dunay kinabuhi nga nagpaabot nga kanimo. Ang pangutana, human diri sa kamatayon nato sa kalibutan, asa ba ta paingon? Sa langit ba? Sa imperno ba? So kung doon naman tayo matabang sa atong mga igsuon nga nangamatay ni atong higayuna, atong pag-ampo sa mga kalag nga nangamatay. Pahinungdan natong duha ka mituwa ko, ang katong mga namatay sa plane crash, aron sad ang ilang kalag makabaton untag kaluwasan. So igsuon ko diha ni Kristo, maybe buhi ta karon, maybe ugma. Kalit nga modangat ang kamatayon sa ato nga di ta kahibalo. Wanang ayaw itugot nga moabot ang kamatayon nga kanimo nga wa kay Ginoo sa imong kinabuhi. So samtang may panahon ka, hatagig time ang Ginoo samtang di pa ulahi ang tanan. Iuban ang Ginoo sa pangandoy nimo sa kinabuhi. Ikuyog siya pirmi. Asan asa ka moadto niining kalibutan, dunay puruhan nga makabaton kag kaluwasan. Samtang may panahon ta, samtang mahigayon ta, mohatag-tag time sa Ginoo. Ikaduha, ang babae nga nadili nga wala kasakay sa pag-boarding niya. So, pila ba kahigayon nga napalpak atong plano sa kinabuhi? Pila ba kahigayon nga nadili? Wala gihatag ang atong gipangayo or pareha kaniya, gisapot pag-ayo sa traffic, gisapot pag-ayo sa dihang nadili ang yang flight o nasuko o naguol. Usahay, there were times nga panghitabo sa atong kinabuhi nga basulon nato ang Ginoo sa kasakit nga atong naangkon. Apan wa day ta kabalo nga kanang naang kapalpakan nga gihatag kanato pagpanalipod kanato aron kita makabaton og kaluwasan. Aron kita luwason niya sa di maayong butang nga nagpaabot nga ri kanato. Usahay masakitan ta. Sometimes na mga tawo nga mabiya kanato, biyaan ta. Ug questions nato sa Ginoo nganong nahitabo kining mga butanga apan wa ta nasayod gili kay ra ita sa di maayong ugma uban anang tawhana tungod kay gipangga tagi mahal sa Ginoo. So okay ra na kung madili ang imong plano, okay ra na kung mabian ka sa flight, mabian ka sa sakyanan kay dunay plano ang Ginoo nga nagpaabot nga na kanimo nga mas nindot pa sa giplano nimo. Ikatulo, ang lalaki nga naluwas sa plane crash. So kung dili pa gid nimo time, dili pa gid nimo time. Maybe gitagaan pa kag additional na kinabuhi sa Ginoo kay doon na siya purpose nga ihatag nga kanimo or mapakita ang milagro ngadto sa mga tawo nga kung ikaw magkinabuhing mainampuon, kung ikaw dunay Ginoo sa imong kinabuhi, kung luwason ka sa Ginoo, luwason ka gid ka sa Ginoo. Kung dili pa nimo time, dili pa gid ay time. Gumikan kay gitagaan pa kag extension sa kinabuhi sa Ginoo. And that's a miracle na sa tanang taong nasunog dito doon na pa'y isa na diin gibuhi sa Ginoo. So mas nindot din ang doon na tayo Ginoo sa itong kinabuhi kay bisag asa patapaingon, bisan na natas sa bingit sa kamatayan, luwason ug luwason gid ta sa Dios nga labing gamhanan, labi na kung kita misalig kaniya sa bug-os natong kasing-kasing. Maong ayaw pagpakawala Ginoo igsuon kay ang Ginoo manalipod kanato bisan asa ta moadto basta magsampit lang ta sa iyang buhinganan. Amen.